guys, si Nanay Pasingning sa ating channel. May ako karon sa munisipyo kay nagbuhis ko sa akong punta nga guys. Ang taasa mong good agpila mo nang di asa ko daris gawas vlog sa ko kay wa naman ko ka vlog tungod sa kabisi o tungod sa banha pud ka itong amo mo di ko maka vlog guys. Sani ako mag-vlog ko ang istorya ninyo ang bahid sa pagbuhis nga wa pa in taon ko ka buhis kay taas ka sa pila o ang ni asa tos gawas o tanaw-tanaw ko dari view guys o lami man di pag mga view. Thank you guys, thank you for watching and please subscribe.